Biblia bala sulatan nangamuhi sa atong simbahan sa tanong Biblia buhi sa sulatan Umang Biblia bulong Samyaw Samyaw Murad sa tanang Biblia buhi Biblia buhi Sa ngalan sa Mansa ng sa Espiritu Santo. Amen. Ania kita karon nagkatapok aron sa pagbalaan o pagpasiug sidungog sa pulong sa Dios. Atong hinumduman ang pulong sa Dios nahimong tawo ug maoy atong tinugdan sa kinabuhi o kahiusa ug ang epektibong pagsanyaw sa Diyos ng pulong anaa diha sa kaagli o pagpaminaw niini busa maningkamot kita nga ang pulong sa Diyos sa kanunay mo'y maglamdag kanato sa tanan natong pagabuhaton niining atong kinabuhi. Magampo kita. Langit ng Amahan, nagatuo kami nga ikaw, nagatawag ka namo sa panagtigom karon. Kami nga ikaw ang nagtawag ka namo sa panagtigom karon, nagpasalamat kami niining higayuna sa pagsaulog sa imong pulong nga nahipatik sa balaang kasulatan. Nangamuyo kami kanimo sa pagdala sa balaang espiritu aron maabli ang among mga kasing-kasing o huna-huna amo unta mahikaplagan, masabtan o mapuy-an ang imong mensahe nga modala kanamo sa pagbago sa kaugalingon o mosampot sa kabag-uhan sa dagway sa among katinimban o nason. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kinutog ikan sa sulat nito sa mga Hebreo. Kay ang pulong sa Dios buhi, maabtik o mas hait sa kaysa bisag unsang espada nga dunay sulat. Modulot kini hangtod sa kinahilagman sa kalag o sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutuhan ug ang
ayukan, nag-usisa kami sa tinguha o kuna-una sa kasing-kasing sa tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinudlo gikan sa balaang Ebanghelyo ni San Juan. Mayaw ni kami. Sa mapay na buhat, bisan unsang ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios o ang pulong sa Dios sukat pagayod sa sinugdanan. Ang pulong uban sa Dios pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan o walay bisan usa sa tanan nga nagbuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi o ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao o ang pulong nahimong tao o ang mipuyo kanamo puno sa grasya o kamatuoran. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mag-ampok kita, Ginoong Kristo, ikaw ang pulong sa Ginoo, nga naghimong tao, gikan sa sinugdanan. Nagadayag o nagasimba kami kanimo sa imong paghatag kanamo o higayon sa pagpaminaw sa pulong nga naghatag sa kinabuhi labaw sa tanan. Nagadaig o nagapasalamat kami kanimo niining talagsaong higayon diin kami nagakahiusa sa sidungog kanimo ug sa imong balaang pulong nga nagagiya kanamo unsaon pagkinabuhing matarong sumala sa imong mahal nga kabubuton. Nagalaon kami Ginoo nga imong panalanginan ang imong pamilya nga karon nahiusa diha sa imong pulong. Hinaot niya ang pulong ni Kristo uban sa pagkabandion niini magpuyo diha sa atong kasing-kasing aron makakaon kita sa pagtudlo o pagsangyaw niini ngadto sa uban. Inubanan sa tanang kaalam ug tumang kalipay ug pagdaig sa Ginoo ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ay, tunok. Ay, tunok. Mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ka sa among pagtuo, o dalaga kami sa pagtuman sa imong mahal na kasugoan. Mga igsoon ko diha ni Kristo maayong buntag kanatong tanan.
Maayong piyesta kanatong tanan. Yung pista. Viva Pit Senior. Yung pit, senyor. Diha sa atong kalibutan, daghan ang mga hagit nga gisagubang ang atong mga kabataan. Ilabi na karong panahon sa pandemya, ang atong mga kabataan nahikawan sa ilang pag-anhi sa simbahan. Apan, ining atong pagsaulog karon ining kapistahan ni Senior Santo Niño, makaanggon ta kitang tanan sa kalanggong sa kabataan, dili lamang din sa simbahan, kung dili sa atong kalibutan. Smile. Sila ang nagapahinumdum kanato kanunay sa hiya sa Kristohanong kinabuhi, sama sa pagkamasaligong samahan, pagkasimple sa kinabuhi, pagkadali malipay, pagkagaan sa kabubuton, pagkamasinuktanon, pagkamatinuoron, pagkamapaugsanon, o makapasayloon. Hinaot ato sa kining mabatunan. Kauban sa masaulog sa atong Bible service, si Kuya Sani, palihog na nindog kita o atong awipon ang pasiunang awit. Niya kami o Ginoo, naniya imong Diyos.